So ang title aning ato ang uuluhan ning ato ang sermon mao ni ang gubat sa Gog ug Magog. Siguro dili mo familiar kisa may hibalo aning Gog ug Magog. Sumura og bag-o gyud sa ato ang kung ano kanang karon pa mo siguro nakadungog ang uban ani, uban nakadungog na pero wala gyud. Kani mga igsoon mao ni mahitungod sa mga panghitabo sa umaabot. Mao ni ang gipropesiya ni Ezekiel nga diin ang mga butang nga umaabot mahitabo gayod. O sa katapusan atong makita sa pagpadayon nato sa pagtuon nga ang Dios aduna gayoy gahom sa pagkontrolar sa tanan ug sa katapusan siya gayod ang magbadaogon, no? Kining wali mga igsuon gibahin ni nato sa tulo ka pangutana. Ang una, kinsay nahilakip niini o kinsay naapil niini. Unya ang ikaduha, unsay mahitabo. O ang ikatulo, kanus-a kini mahitabo. Kining maong wali mga igsuon puro ni pangutana aron kita masayod kung unsa gayod ni ang atong kinabuhi ning kalibutana, no? Atong mailhan ug basayran nga ang atong kinabuhi ning kalibutana dili kita ang tag-iya, kundili adunay Dios nga labing gamanan nga maoy tag-iya sa tanan ug maoy nagkontrol sa tanan ng mga panghitabo. Ang atong nadawat karon sa atong kinabuhi kun unsa ang naa kanato dili kana atoa. Kay bisan pa manggani ang atong kinabuhi iya man sa Dios. So ug dili ta panalanginan sa Dios ug dili ta hatagan og kusog sa Dios, wala gyud tay mahimo mga igsuon. Ug dili usab kita makapanghambog kun unsa may naa nato tungod kay kun dili pa ang Dios nagpanglihok sa atong kinabuhi, dili usab kini nato makabot. Busa atong tan-awon ang atong kinabuhi, ang tanan iya gayud sa Dios. So matud pa sa usa ka survey, no? Kining sa title nato ang gubat sa Gog ug Magog. Dunay usa ka survey mga igsuon sa 2023 sa tibuok rehiyon. So 39% ang Amerikano. So guys, gutang mga Amerikano. Ang mituo nga ang kalibutan hapit na matapos. So gamay ra kayo ang porsyento sa mga Amerikano nga nagtuo nga ang kalibutan hapit na matapos. Pero gitan-aw nila dinhi nga mas taas ang porsyento sa Pilipino nga nagtuo nga ang kalibutan hapit na matapos. Gani daghan ang mga tawo nga nagbana-bana karon mahitungod kun unsa o kanus-a matapos ang kalibutan. Pirmi nato nga madunggan kanang maingon sila nga na ay mga panghitabo nga grabe sa ato ang kalibutan din sa atong kinabuhi. Maingon kita na makadungog ka maingon ang uban nga wa na duol na ang katapusan sa kalibutan. Usahay manuktok pa, no? Anyway, so mao na tinuod may padung gid ang adto. Padulong gini ang atong kinabuhi. Busa ang importante ug mahinungdanon kay atong buhaton nga at mahibalo ta kung unsa ang moabot ug mahibalo usab kita kung unsa ang atong buhaton ug unsa o nato pag-andam ang atong kinabuhi. So kini mga katawhana aduna gyud mga pangagpas nga ang sa katapusan sa kalibutan. Unya kung maghisgot na gani kita niini, mga igsoon, labi na gyud sa propesiya o prophecy, no? Paghatag og tag-an sa umaabot. Usay maobserbahan gid nimo nga daghang mga tawo mahadlok. Mahadlok sila sa umaabot kay dili man nila masabtan hangtod nga dili sila makabaton og Dios sa ilahang kinabuhi. Kitang tanan matapos busa dili gyud nato angay kahadlukan kung kuhaon na kita sa Dios tungod kay ang iyang panahon eksakto gayud alang kanato. Atong hisgutan karon ang mahitungod sa umaabot nga panagbangi kining gubat nga gitagna ni propeta Ezekiel sa milabay nga 2,500 na katuig amiagi. Ug iyang gitagna ang pagsaka sa gahom sa usa ka koalisyon kaning daghan ang alliance ang koalisyon nila nga mosangpot ngadto sa panagsangka nga mubatok sa Israel. Tabangan nila og gubat ang Israel. Unya mao ni ang naila na sa pangalan nga ang gubat sa Gog ug Magog. So mao na ang ato ang title. Gitagna kini ni Ezekiel, propeta Ezekiel, ang usa ka butang nga dili katuhuan ug ingon nga ini nga nagatubang sa mga kaaway nga moatake kay dili gayud sila motuo nga mao ni dangatan, mao man ni mahitabo. Pansamtang atong basahon, atong tun-an ang mga teksto,
dili gyud kita makabasa mahitungod sa labaw nga kusog sa militar sa Israel, di ba? Makadungog mo gyud ta daghang mga balita nga grabe gyud ang Israel, preparado kaayo. Grabe ang ilang military nila nga mga armamento o war armaments. Pero kung atong tanaon, makadungog kita nga ang kaalyado sa mga Israel miani haron pagtabang kanila, no? Apan atong mabasa kung unsang paagi ang Dios sa iya mismo nga kaugalingon nga supernatural nga pagpanglihok na nalipod sa Israel og paglaglag sa mga kaaway niini. Daghan mga igsuon ang daghan kayo ni alay o ni apil alang sa mga allied forces sa Israel. Apan kung atong tan-awon ang kasulatan kini mga tawhana mga igsoon wala gini sila'y gitabang sa Israel mismo. Gani dili gubat nga ang mga Kristohanon ra ang nagisgot mahitungod niini. Apil na ang mga Hudiyo nasayod usab nining maong gubat. Dili lang ang mga Kristohanon. Gani makig-istorya ka sa mga pari kaning gitawag nila rabay o magtutudlo. Ubasa ta sa mga Jewish komentary, kaning mga encyclopedia mahitungod sa mga umabot. So imong madiskubre, makita nimo nga silang tanan nasayod nga moabot ang gubat nga gitawag nato ang gubat sa Gog ug Magog. So alang nato nga dili familiar basin makakuha mong mga pagtulon-an ug idea nining atong pagaisgutan karon mahitungod aning Gog ug Magog. Og sila musulti nga kining gubat nga moabot sa katapusang adlaw sa dili pa mobalik ang Mesiyas. Katapusang adlaw sa dili pa mobalik si Kristo. Busa nasayod gyud ang mga Hudiyo niini, ang mga Judaism, no? Bisan pa ang mga atong ikaigsuonan ng mga Muslim nasayod usab niini ug naa kini sa ilahang Quran. Nakahibalo mo unsay Quran? Sa ato na Bible mao na ang ilaha Quran. Nasayod sila niini tungod kay kini sa ngalan sa gitawag kini sa Arab, no? Pinulungan nga Arabo nga gitawag og Battle of Yajud and Majud, no? Mao ni ang Magog, Gog ug Magog. Ang ilaha ani Battle of Yajud and Majud. Apan ug imong tan-awon mga igsuon maura ni silang gubata kani atong gisgutan ang Gog ug Magog. Mao na kung atong basahon ang Ezekiel 38, ato ning unahon atong hinay-hinayon tagsa-tagsaon nato ni ang mga pangutana, tulo ka pangutana. Una, kisay nahilakip niini. So kung atong nahisgutan kinsa tong nakatambong sa miagi nakahisgot na kita mahitungod og propesiya sa Israel. Nya atong gitan-aw kining Israel aduna dinhi ang mao ni ang gigikanan sa gitawag nato og Abrahamic covenant. Mao ni ang lintunganay gayo diin ang Dios naghatag og saad ngadto ni Abraham nga atong mabasa na sa Genesis o Genesis 12. So padayon ta sa idea kung asa dapit ang Israel sa katapusang adlaw. Mangutana ta usay musud sa atong nuna asa gini padulong ni ang Israel inig-abot sa katapusang adlaw. So atong sabton nga ang konteksto nining Ezekiel 38 kining abahin naghisgot mahitungod sa pagbalik sa mga Hudiyo sa Jerusalem ug sa Israel. Ug ang mahitabo kung sila anaa na didto. So ato ning gitutok mga igsuon kay kita mangutana mo ngano naghisgot man ta sa Israel. Sa atong miagi nga wali atong gisgutan, atong gitun-an kung unsa ka mahinungdanon ang Israel. Dinhi atong makita nganong naghisgot usab kita sa Israel. Atong basahon sa Ezekiel 36, kapitulo 36, 24 ngadto sa 28. Nagingon dinhi atong basahon mga igsoon. Kay panguhaon ko kamo gikan sa taliwala sa kanasuran ug tigumon ko kamo gikan sa tanang kayutaan ug panad-on kamo ngadto sa inyong kaugalingong yuta. Kini mga igsoon ang gisulti nini mao ni ang mga Israelitas. Tungod kay sa unang panahon ang mga Israelitas wala gyud ni sila'y nasod. Usa ni ka mga katawhan nga nagkatibulaag katong gitawag og diaspora. Wala sila ilahang nasod, giulipon, ug mao ni dinhi ang gipropisay. Sa 25 nagingon, unya bisibisan ko kamo sa hinlo nga tubig ug kamo mga hinlo
gikan sa tanan ninyong kahugawan. O gikan sa tanan ninyong Dios, sinluan ko kamo. Hatagan ko kamo og usa ka bag-o nga kasing-kasing ug ibutang nako sa sulod ninyo ang usa ka bag-ong espiritu. Kuhaon nako ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong mga unod ug hatagan kamo nako og usa ka kasing-kasing nga unod ug ibutang nako ang akong espiritu sa sulod ninyo. Og palakton ko kamo diha sa ako ang mga lagda ug kamo magbantay sa akong mga tulumanon ug magtuma niini. Sa 28 naging din, unya kamo magpuyo sa yuta nga gihatag nako sa inyong mga katigulangan ug kamo mahimo nga akong katawhan ug ako mahimo nga inyong Dios. Mao ni gisulti ni Ezekiel diin mao ni ang gihimo sa Dios sa mga Israelitas. Gitapok ang mga Israelitas o gihatagan sila og kapuy-an, gihatagan sila og yuta tungod sa saad sa Dios ngadto ni Abraham. Kung nakabasa mo sa Biblia, kini si Abraham ang igsuon mao ni gitawag nila og the father of all nations, ang amahan sa tanang tibok nas kanasuran. Mao ni siya ang gihatagan og pagsaad sa Dios nga gipalakaw siya o gipaadto sa yuta nga ipakita sa Dios. Mao na nga pinaagi ni Abraham, pinaagi sa pagtuo ni Abraham, nahimo siyang higala, gitawag siya og higala sa Dios. So kung atong tan-awon, mangutaan na ta nahitabo na ba kini atong gibasa nga maong bersikulo nga tapokon sila. Kung atong tan-awon kining mga tawhan na gitapok na ni sila mga igsoon na panabungkag na sa ni sila. Busa kining atong tan-aw karon nga propesiya wala pa ni mahitabo sa nasod sa Israel. Mahitungod sa yuta sa saad wala pa usab kini mahurot nila og ukupar. Kay dako kaayo ang gisaad sa Dios nga yuta nga gihatag ngadto kang Abraham ug sa iyang mga kaliwatan. Sa ato nang niagi nga gitun-an niabot ni siya og wa ko masayop 70 milyones ka hektarya. Or 7 million or 70, no? Nilabay na to mo to na medyo nakalimot ka, pasensya na sa senior. Ang Diyos lang ang mubag-o sa kasing-kasing sa katawhan mga igsoon. Ang Israel mao ni ang atong una ang kining yuta nga gisaad sa Dios wala pa mahurot og okupar. Wala pa ni nila ma-occupy kay dako kay ini. Unya ang Israel usa ka nasod nga mudawat nga wala mudawat ni Ginoong Hesus isip Mesiyas. Di ba mo ana? Noon kayong Israel mga igsoon, panahibalo ba mo nga ang Israel wa gina mudawat ni Ginoong Hesus nga mahimo nilang Mesiyas. Ingnon ta nga dili man tanan pero kadaghanan tungod kay kasagaran sa mga Israelitas karon mga igsoon nagpaabot pa sa mga Hudiyo, nagpaabot pa kung kanus ang mubalik ang Mesiyas nga ilahan ng gilansang pagbalik diri sa kalibutan. Mao na nagpaabot pa sila karon nya ang kining mahitabo may igsoon nga kini silang mga panahon na wala pa ni sila gyud mudawat ni Ginoong Hesus isip Mesiyas. Kung ang Israel nga nasud nga wala mudawa o mudawat ni Ginoong Hesus isip Mesiyas, so ug wala sila Kristo silang kinabuhi, wala sila mutuo ni Ginoong Hesus, dili gayod sila makabaton og bag-ong kasing-kasing hangtod dili ka moduol sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus. Apan wala ni sila mutuo, wala ni sila moduol sa Ginoo. Nagmasupilon ni kini mga tawhana nga gitawag og promised people sa Ginoo. Nga saan mga katawhan no? So ang Dios lang ang magbag-o sa kasing-kasing sa katawhan. Sa ato pa ang Israel isip usa ka nasod wala pa gayod makasinati nini. Masurpresa mo ana. Makaingon ta ang mga hintil nakasinati na. Ngano man, usa ni ka ihemplo, kamatuoran mga igsoon nga kita nakasinati na nga si Ginoong Hesus, ang Mesiyas mibalik na. Nga nakabaton kita og relasyon ngadto ni Ginoo ngadto sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Ang example na mga igsoon kamo. Kita nga naa dinhi nining mong iglesia. Mao ni usa ka ihemplo nga kita nasayod na nga si Ginoong Hesus mianhi na sa kalibutan. Og namatay alang sa atong kasalanan, alang sa atong kaluwasan, og siya misaka sa langit, pagabanhaw saka sa langit, og mubalik siya. Apan ang mga Israelitas, mga igsoon, nagpaabot pa sila kung ang pag-abot sa Mesiyas. Mao na makaingon ta bulahan tang mga hintil, doon ang magkaklasis tao, Hudiyo og dili ka Hudiyo, hintil. So ang mga hintil isang yawa ni Pablo sa tibuok
lugar sa kalibutan. Gisangyawan ni Pablo mo'y nakadawat ni Ginoong Hesus. Mo'y nakasinati nga Mesiyas mibalik na. Nga Mesiyas mianhin sa kalibutan o bubalik nga ni sa kalibutan. So diha sa maong konteksto ang atong tan-awon ang gubat sa Ezekiel sa kining kapitulo 38 dili ni naghisgot kung unsa kadakong pagsulong sa yuta sa Israel ang mahitabo sa umabot. So sa ato pa ang kaning gubat bahin sa Gog ug Magog mao ni usa ka gubat nga makalilisang. So magsugod kita sa unang pangutana, kinsa may nahilakip niini o kinsa may apil niini, kinsa may nahalambigit niini nining maong gubat, no? So atong unahon pagtan-aw ang alyansa o kinsa ang nagpasiugda nining maong koalisyon. Atong basahon sa Ezekiel 38:1 ug 6, dinhi atong makita nagingon ang pulong sa Ginoo, atong basahon pagbalik. Ang pulong sa Ginoo midangat kanako, anak sa tao atubang paingon sa Gog, ang yuta ni Magog, ang labawng pangulo sa Misik og Tubal. Og pagpropesiya batok kaniya, og sulti. Kini ang gisulti sa Ginoong Dios, ako batok kanimo, o Gog, labawng pangulo sa Misik ug sa Tubal. Pabalikon ko ikaw og kauitan ang imong mga apapangig ug pagulaon ko ikaw ug ang tanan nimong kasundaluhan. Mga kabayo ug mga pangkabayo, silang tanan sangkap sinagiban. Usa ka dakong panon nga may mga sagang ug taming, silang tanan nagamit og mga espada. Ang Persia, ang Ethiopia, ang Put, uban kanila, silang tanan may mga taming ug helmet. Si Gomer ug ang tanan niyang mga panon, ang Bit Tugarma sa kinatumyan nga bahin sa amihanan, uban sa tanan niyang mga panon. Daghang katawhan ang uban kanimo. So kung imong tan-awon, kani atong gibasa, kung imong mamatikdan nimo nga si Ezekiel, aduna siya gilista sa bersikulo 5. Aduna siya mga pangalan nga nagkalain-laing nasod nga moapil nining maong koalisyon, moapil nining maong military alliance. So kung atong tan-awon, unsa man kini o kinsa man kini nga mga nasod, mao ni mahinungdanon nga ato sa mahibaw-an mga igsoon. Kinahanglan nga kanunay natong ibulag, no? Mao na titimanan. Kinahanglan kanunay natong ibulag ang mga tawo gikan sa opisyal nga polisiya sa ilang gobyerno ug sa ilang reliyon. Doon na siya isiparit gina nato. Dili nato sila hiusa, no? Ang gipasabot niya na, gipasabot ani mga igsoon nga magamping ta. Magamping ta nga dili ta muhimo og paghukom sa usa ka tawo base sa ilang nationality. Dili gyud ta kahukom ana mga igsoon, makaingon ta kana siya Hudiyo, kana siya Hintil o kana siya Amerikano, Pilipino, nya do na tay buhaton nga paghukom. Tungod kay kitang tanan usara diha sa Dios. Dili kita muhimo og paghukom base sa ilang nationality o sa ilahang religious affiliation, sa ilahang o sa silang kapundok o sa ilang koneksyon. Ilahi ang tao sa iyang nasyonalidad ug relihiyon kung asa sila dapit na isakop. Dunay tanaw na ito nga konteksto. Kung doon naman tayo na tagbo nga mga katawhan nga lain sa tagalaing nasod, atong tanawon ang ang konteksto sa ilahang religious affiliation o sa ilahang nationality, no? Kay lahi na sila, lahi ni relihiyon kani nga nationality, lahi sa ni sila ang uban, no? Dili tanang tao atong tan-awon dinhi sa maong sugilanon, dili ang tanang tao na huuyon sa Hudiyo. Kay mao na gikakontrahan, gikaligut-gutan gyud, labi na gyud dito sa dapit sa Middle East, no? Dili tanang tao na uyon sa mga Hudiyo. Kay makita na sa Genesis 10, no? Ang pangalan sa tao nga lain-lain og nationality nga gitawag nato og Table of Nations. So dito sa Genesis, di na nato basahon kay taas-taas man, diha nato makita nga gitawag dinhi og Table of Nations. Daghan kayong mga nationality, daghan kayong mga klase sa tao. Gikan sa Genesis 10, sila nanimuyo sa dapit, sa lain-laing dapit sa rehiyon. Unya kini sa Genesis mga igsoon, mao ni ang mga kaliwat ni Noah. Kaliwatan ni Noah, iyang mga anak si Shem, Ham, and Japet ug ang ilang kaliwatan. Mao ni ang sa unang panahon ug nahinumdum mo gitapos sa Dios ang kalibutan ug ang nahabilin lang sila ra si Noah ug ang iyahang pamilya.
Tungod kay ang mga tao gipili nila ang ilang kinabuhi dinhining kalibutan na kaysa kinabuhi ngadto sa Dios. So sama usab sa atong kahimtang karon, labi na sa kabaguhan nga panahon, kung mutan-aw ta sa ningagi mga sugilan no makaingon ta nga istorya ra man na siya. Apan hinumdumi mga igsuon nga ang tanang mga sugilanon nga nagtala sa balaan nga basahon mao nay atong sumbanan nga kita magkinabuhi ning kalibutan. Mao ni atong makita nga mao ni nahitabo sa una, mahitabo usab na sa atong kinabuhi. So atong tanaw na mga membro nining maong koalisyon, katong atong gibasa, nga ang makita nato ang Persia. Atong basahon ng Ezekiel 38:5. Nagingon dinhi, ang Persia, ang Ethiopia, ang Put, ug uban kanila, silang tanan may mga taming ug helmet. So doon na sila mga hinigiban, andam sila sa gubat. So kinsa man ni ang Persia mga igsoon dinhi, mao man ni una natong gisgutan. Ang Persia mao ang daang ngalan sa daang nasod. So, daan ni siya nga pangalan sa usa ka daan nga nasod. Ug sa tuig nga 1935 giilisan kani mga igsoon og ngalan nga Iran. Mao na siya ang Persia sa una ug karon giilisan na sa 1935 giilisan ni siya ngalan og Iran. Hangtod sa tuig 1979 sa diyang giilisan na usab kini og ngalan tungod sa Islamic Revolution nila sa maong nasod og nginganlan kining Islamic Republic of Iran. So gikan sa Persia nahimong Iran ug nahimong Islamic Republic of Iran. So daghang kausaban nahitabo. Karon ang Iran gidumala kini sa mga agresibo nga anti-Semitic. Kay balo mag-unsay anti-Semitic? Kaning anti-Semitic mga igsoon man ni mga tawo nga grabe kay naglagot sa mga Hudiyo. Against sa Jew, sa mga Hudiyo, no? Mao ni gitawag sila anti-Semitic nga pundok sa mga pangulo. Kining maong nasod mao ang pinakadako nga nagsuporta o nagsponsor sa terorismo dinhi sa tibuok kalibutan. Mao na siya ang gitawag nato og Islamic Republic of Iran. So mao ni ang una nga atong makita dinhi nga mga lugar nga gihatag ni Ezekiel nga lista. Ang ikaduha nga natala mao ang unsa atong basahon pagbalik ang 38:5 nagingon din ang Persia, ang Ethiopia, ang Put uban kanila. So silang tanan may mga taming. So ang una atong gisgutan ang Persia. So ang ikaduha ni mga igsoon mo ang Kos o Ethiopia. So kaning Ethiopia mao ni ang Kos, mao ni siya ang Ethiopia, no? Ang Ethiopia mao ang moderno nga pangalan sa Kos. Sa ato pa ang Kos o Ethiopia anaa sa habagatan sa Ehipto. So mayon taga-habagatan naa siya sa south. South ba? Habagatan. Oh, mao na iyang lugar, no? Kabahin nini ang Ethiopia, ang nanguna nini mao ang nasud sa Sudan. Kadungog mo nakadungog naman man ano ang Sudan. Unya kaning Sudan mga igsuon kaalyado ni allied ni ngadto sa Iran. So sa ato pa kauban ni sila. Ug naanda na nga grabe ka kontra sa Israel. Kaning mga nasura nga atong ginganlan mao ni sila ang kontra kayo nila ang Israel. Mao ni mga kontra sa Israel. Kaning Persia nga gitawag og Iran ug kaning Kos nga gitawag og Ethiopia. Ang ikatulo nga nasod nga ginganlan dinhi mao ang Put. Mao gihapon ni sa Ezekiel 38:5 una ang Persia, ang Ethiopia, ang Put uban kanila ug silang tanan adunay taming ug helmet, no? Kaning Put mga igsuon mao ni ang karaan nga Libya. Libya familiar kay ninyo, pero ang Put wala ninyo mafamiliar. So mao ni ang karaan nga Libya apan apil ni ang bag-ong mga alyansa nini ang Algeria ug Tunisia. Mga nasod ni nga tuwa sa Middle East. Busa ang giatubang niini mao ang Islamic States of the Upper Nile region. Mao ni gitawag dinha. Ang Libya usab usa ka alyansa sa Iran. So mao ni mga lugar mga nga nagkahiusa, no? O sa Ezekiel 38:6 doon na sa usa ka ngalan nga gibutang atong mabasa, si Gomer. Ingon dinhi. Si Gomer ug ang tanan niyang mga panon ang Tugarma sa kinatumyan nga bahin sa amihanan, northern part. Uban sa tanan niyang mga panon,
daghang katawhan ug uban kanimo. So, sa atong gibasa nga mga bersikulo mga igsoon, kining maong alyansa, kining maong mga tawo nga gidaghanon nga giingon dinhi, mao ni sila ang mubatok sa Israel. So ang ikaapat nga atong makita mao ang Gomer nga gimension sa bersikulo 6. Lisod kay ni pag-ila. Matod pa sa mga scholars ang daang mapa sa Germany sa may habagatang bahin gitawag og Gomer. So Gomer wala nato mailhi pero ang Germany atong nailhan, no? Mao ni siya ang Gomer. Naguban ang Gomer og Cappadocia, usa sab ni kalugar nga ilang alyado sa Iran nga mao ang rehiyon sa modern day gitawag nato og Central Turkey o Turkey, no? Pamilyar mo sa Turkey, mao na ang Cappadocia o Gomer, no? So ang ikalima kaning Beit Togarmah, wa gid ta kaila ni. Ako gani, wa ko kaila, no? Kaning Beit Togarmah nga mabasa usab nato sa Ezekiel 38:6, gihulagway nga naa kinigikan sa kinatumyang bahin sa mihanan. Kinatumyan. So naa sa north. Matod pa sa karaan ang Togarmah mao ang Eastern Turkey. Wala kita masayod kung asa kutob ang utlanan, ang ilang boundary. Apan kining mga nasura mao ang mag-uban pagmarcha ngadto sa yuta sa Israel. Katong atong ginganlan nga 5, no? Karon atong mahibuluan kung kinsa ang apil sa maong alyansa. Katong 5 kanasod. Karon ang pangutana, kinsa man ang leader ani? Nga maoy mo kontra musulong ngadto sa Israel. So kung atong basahon pagbalik ang Ezekiel 38:2 ug 3 nagingon, anak sa tao atubang paingon sa Gog. Ang yuta ni Magog ang labawong pangulo sa Misik ug Tubal ug pagpropesiya batok kaniya. Timanin ninyo, ug pagpropesiya batok kaniya. Ug sulti kini ang gisulti sa Ginoong Dios, ako batok kanimo ug Gog labawong pangulo sa Misik ug Tubal. So kung atong tan-awon ang tanang ginganlan nining maong bersikulo, ang mga lugar, ang mga pangalan nga ginganlan nining maong bersikulo, kaning uban mga lugar gawas sa usa. Kining tanan nga ginganlan, mga ngalan kini sa lugar gawas aning usa ka ngalan. Usa lang ka pangalan nga dili lugar tungod kay kini ngalan sa usa ka tawo. Ngalan ni sa usa ka tawo ug mao kana ang atong nabasa sa atong gibasa nga gitawag og Gog. Sa ato pa kani si Gog usa dinhi siya ka tawo. Kung atong tan-awon nato sa atong pagbasa dinhi nga nagtuo ta nga apil ni siya sa mga lugar nga ginganlan dinhi kaning Gomer, kaning Persia, Ethiopia. Ang Gog mao man gyud ni siya ang naguna, pero kini day ang Gog mga igsoon dili ni ngalan sa usa ka lugar kun dili ngalan sa usa ka tawo. Kay sa bersikulo 2 nagingon, atubang paingon sa Gog. Dunay gisugo ang Dios nga mo propesiya ngadto ni Gog. Mao ning makita nato busa ang Gog dili lugar usa kini ka tawo. Nya basin kini ngalan niya sa usa ka Parao o sar o hari, no? O pangulo, no? Usa kini ka tawo kay sa bersikulo 2 nagingon ang Dios, giingnan siya. Atubang paingon sa Gog, mao ni ang pulong sa Dios nagingon. Og pagpropesiya batok kaniya. Mao ni ang pulong ni Ezekiel nga patubangon nga to sa Gog og pagpropesiya batok kaniya. Dili siguro ka og ikay mo adto dito, dili siguro ka mo propesiya sa usa ka lugar o usa ka butang, kundi ang imong pagpropesiya ngadto gyud na sa usa ka tawo nga dako og posisyon sa maong lugar, no? Giingon dinhi atong basahon pagbalik ang 2 ug 3 nagingon dinhi, ang anak sa tao atubang paingon sa Gog, mo ni gingon niya Gog, ang yuta ni Magog. So sa ato pa ang Gog tao naa siya sa yuta sa Magog nga labawong pangulo, makita dinhi labawong pangulo sa Misik og Tubal. So sa ato pa labawong pangulo, dako ni siya oposisyon. O pagpropesiya bato kaniya ang sugo sa Dios, gingnan nga pagpropesiya bato kaniya og sulti siya nga ang Ginoong Dios. Kini ang gisulti sa Ginoong Dios, ako batok kanimo. So batok ang Dios
ni Gog. Gingin siya, ang Diyos bato kanimo og Gog, labang pangulo sa Misik ug Tubal. So leader ni siya sa maong dapit. Ang usa ka historian nga ginganlan og Josephus, nag-ingon nga si Magog, mao ni ang Magog nagmugna ni sa usa ka lugar nga gitawag og Scythians, no? Mga dili kaayo siya pamilyar nga mga ngalan, pero biblical ni siya mga igsoon. Nga nagpuyo sa mihanang bahin sa Black Sea ug ang Caspian Sea, no? Sa lugar nga gitawag karon og Russia. No? Makita nimo sa sugilanon. Mao ni ang lugar nga naa sa Black Sea, amihanang bahin sa Black Sea ug ang Caspian Sea naa sa lugar nga gitawag karon og Russia. Unya nagingon si Gog labang pangulo sa Misik ug Tubal. Makahatag usab kini interes kanato mga igsoon tungod kay ang uban moingon nga ang Misik nagtumong sa Moscow. Naginahinay ta og pangalan ini mga lugar ug nagtumong ta kun unsa ning mga lugar sa atong panahon karon. So nagtumong sa Moscow ug Tubal. Tungod kay sa gitawag og Tobolsk din usa ka lungsod sa Russia. Kaning Tobolsk mo ni usa ka lungsod sa Russia. Kung imong tan-awon sa katapusang bahin sa bersikulo 3 nag-ingon nga labawng pangulo sa Misik ug Tubal. Ang labawng pangulo nagtumong kini sa pulo nga Rosh, R-O-S-H, no? Nga matod pa sa mga scholars sila nga nagtuo nga kini usa ka teritoryo diin usab gikuha nato ang pangalan nga Russia. Nahibalo man taron kisa may nagdala doon sa dako kayong kagubot, no? Ani na to makita mga igsoon kung unsa ning mga lugar nga nahiapil o nahilambigit sa paggubat sa Israel. Sa tanan na hisgutan usa lang kanasod nga makatuman sa mga requirement niini. Kining pagsulong o paggubat nila usa ra gyud ka nasod ang gitan-aw sa mga scholars nga makatagbo sa mga rekisitos nga makahimo nining maong alyansa o paggubat wala lain kundi ang Russia. Ug gimo sa makita nga kini gibalik og makatulo. Gibalik og makatulo ni pagbasa sa mga tudling nga mga pulo nga giingon dinhi gikan sa mga kinatumyang bahin sa amihan. Kinatumyan. Oh, north, south, so ato pa arita sa north, tumoy sa north. Gibalik ni siya katulo. Tanaw na to sa bersikulo 6. So, gingon si Gomer ug ang tanan niya mga panon sa Bit Tugarma sa kinatumyang bahin sa amihanan. Uban sa tanan niya mga panon daghang katawan ang uban kaniya or kanimo. Kung atong basahon usab sa Ezekiel 38:15 nagingon usab ug ikaw moabot gikan sa imong dapit gikan sa mga kinatumyang bahin sa amihanan. Kung atong basahon sa Ezekiel 39, versikulo 2, nagingon siya nga, pabalikon ko ikaw og abugon o kuhaon ko ikaw gikan sa mga kinatumyang bahin sa amihan. Kung makita nimo ning tulo ka bersikulo mga igsuon, nagbalik-balik ning mga pulong kinatumyang bahin sa amihanan. Nganong mutuo man ta nga ang Russia? Tungod kay kining tulo ka pulong nga nagbalik-balik sa mga bersikulo, kining kinatumyang bahin sa mihanan, gitumong kining ngadto sa Russia. Kung imong tan-awon sa globe, na may globe map, no? Nakainomdom ka na sa elementary pa ko, pero wala ako kakuha sa ang kuha na marong Google. So naa sa tan-awon nato balik tas kraan katong globe nga map nga tuyok ba, no? Kung imong tan-awon sa globe map, ipadagan ang imong tudlo gikan sa Israel. Magsugod ka sa Israel, mao imong sentro, padulong ato sa Arctic Circle. No? Or arita diri. Kay north man atong istoryan, aritas to. So gikan sa Israel nga pinakasentro, ang imong tudlo mudagan diretso ngadto sa Arctic Circle ug ang imong makita mga igsuon mo diretso ka ngadto sa Moscow. Kinatumyang bahin sa amihanan. So asa man ang Moscow? Russia. Unya, nasayod man ta mga igsoon nga daghan na gyud mga sayop nga nahimo nato labi na gyud sa mga kasaysayan.
Daghan kayo tang gihimo nga mga prediksyon, daghan kang gihimo ang mga tao nga mga pagtotoo. Nga moingon sila sama nining gingon nila sa una nga ikaduhang gubat sa kalibutan. May tungod ni sa ikaduhang gubat, Second World War. Nga ang iglesia o ang church na kumbinsi nga si Hitler mao ang Antichrist. Mao ni ilang gituhuan during World War II nga sa mga simbahan o sa iglesia nga si Hitler kuno mao ang Antichrist. Unya si Mussolini mao ang false prophet. So sa ato palahi ning Antichrist, lahi sa ang false prophet. Kaya ang Antichrist mao man ang assistant ni Taning, no? Ang mga false prophet mao ni ang mga alagad usab nining Antichrist nga magtudlo og dili mao nga ebanghelyo. Kay walay laing ebanghelyo nga gitudlo kanato mao lamang ang naa sa Biblia, no? Mao nga sa dihang naglinya na ang mga tangki nitong panahon na batok sa mga simbahan ang mga Kristohanon, dili Kristo, mga Kristohanon nagtuo nga mahitabo na ang rapture. Kaya ba mo sa rapture? Nabalik tag istorya dahil sa rapture. Kaya na rapture mga igsoon, mani ang panahon nga moabot na sa katapusan nato nga destinasyon sa Ginoo nga ang tanang mga Kristohanon nga nangamatay ug ang buhi sakgaon dadon ngadto sa panganod tungod kay moabot na ang panahon nga gitawag natong tribulation o kasakitan nga dili gayon maispiling nga dili katupungan. Ug kuhaon ang mga Kristohanon kamo nga nagtuo ni Ginoong Hesus. Kuhaon kamo sa panahon ni anak mo nagisakgaw kang ibutang mo dito sa panganod tungod kay muabot ug mukuyanap ang grabe nga pag-antos sa kalibutan. Mao na ang rapture. So kung atong una-una ang rapture mga igsoon magdungan ta imo pag una-una. Ha? Magdungan in taon ta. Maginunit ta. Gunit ta sa Ginoo dili nako. Gunit ta sa Ginoo. So mao na nga nagtuo sila nga mahitabo na ang rapture. Apan wala na mahitabo. Walay rapture nga nahitabo mga igsoon. Unya, wala usab kita masayod kung si Vladimir Putin, ang presidente sa Russia. Mao ba na si Gog? Sayo pa kaayo na to, di pa takay balo anak, no? Kaya mao man gitan-aw. Pero dili to gyud ka ingon na nga 100%. Apan sa pagsulat ni Ezekiel nining maong sulat nga nining maong basahon sa milabay nga 2,500 ka tuig nga milabay, walay alyansa nga nahitabo. Wala siya'y koneksyon ini mga tawhana bisan bahin pa sa militar. So wala ni na-mention, wala ni na-appeal, walay alyansa. Apan karon aduna nay koneksyon nga atong makita tali sa Russia ug sa Iran. Di ba? Alyansa. Makita na nato sa Russia ug Turkey. Nagkasabot usab sila. Sa milabay nga 50 ka tuig ang Russia wala pa kaayoy army. Kulilat di sila sa una. Dili ni ingon ani ka powerful ang Russia sa una, mga 50 ka tuig ang milabay. Karon nahimo na siya nga world power. Sa samang higayon kining kabahin ining propesiya manahimo na nga mahinungdanon. Tungod kay nakita nato og ginahinay ang mga panan-awon ang sa propesiya. Ug ang ngayan gayon nato kining hisgutan. Wala kining maong mga panghitabo sa una apan karon manghitabo na busa. Makita dinhi nga ang Russia mao ang mangulo sa musulong. Ito itong gipanghinganlan. Nga pangutana kisa may mangulo ani. So atong makita day dinhi sa maong propesiya mga igsoon nga ang gitumong mao ang Russia. So diha natubag atong pangutana kinsay nahilakip niini. Mao to ang mga nasod nga atong gibasa unya ang sunod natong pangutana unsay mahitabo. Sa una kinsay nahilakip nini ay ikaduhang pangutana unsa may mahitabo, no? Thrilling kay na siya. Kay ba mo unsay binisaya sa thrilling? Wasad sila kay bawo di. Kay ba mo nang na mga drama, no? Mag-thrilling na gani mo ana din na sila ing. Da? Mo na thrilling. So diha natubag ang mga pangutana kinsay nalikip nini sunod nga pangutana usab unsay mahitabo, no? So unsay mahitabo? Kung atong una-unaon ug imong una-unaon kining mao nga nasod ang Russia, Iran, Turkey ug ang Islamic State, Germany, atong naila kini mga nasura nga daghan og mga tawo ug mga sundalo
nga moabot o magkahiusa sa pagsulong ubos sa katuyuan nga papaso nila ang Israel. Wad-on nila ang Israel. Pulpogo nila ang Israel. Si Ezekiel nagsulti ka nato nga sukwahi ang nahitabo. So wala no. Naingon mas Ezekiel nga sukwahi man ang nahitabo. Ngano man? Kay dunay intervention nga gihimo sa Dios. Adunay duha ka bahin sa nga atong hatagan og gibugaton ining maong gubat. Una, international nga obserbasyon o international observation. So dunay nagtan-aw nga mga nasod nga misupak niini. Ang atong tan-aw kining hunahuna ning mga nasura nga mosulong sa Israel. Unya dunay mga nasod nga nagtan-aw nini nga misupak nini maong plano. Misupak nining maong ilang buhaton. Bukal kaayo sila nga misupak apan wala sila'y gihimo. Mura bago ba patuga-tuga makagsintro diha di mo ka mutabang. Bukal kay sila. Wala sila mihimo. Wala sila mutabang sa Israel anong pagpanalipod dinhi. Unsa man tuyo nila ato nga sila pa may nireklamo gani. Ezekiel 38:13 atong basahon. Gingon dinhi, ang Siba ug Didan ug ang mga patigayon sa Tarsis uban ang tanang mga batan-on manggugubat moingon kanimo, mianhi ba ikaw aron sa pagsakmit sa inilog? Gipatigong ba nimo ang imong mga panon sa katawan aron sa pagkuha sa mga sinakmit, sa pagkuha sa mga plata, bulawan, sa pagkawat sa mga baka ug mga mayong butang, sa pagkuha sa daghan kaayong inilog? Kining nangutana mga igsuon mao ni ang mga nasod nga misupak sa koalisyon. Mao ni mga nasod nga simong tan-aw sa una mutabang sa Israel. Kay mao ni siya ni question niining mga tawhana kaning Siba ug Didan. Sila nagingon nga naay pipila ka nasod nga mi question niini og misupak. Tingali mohimo ni sila og formal nga apilar. Moapilar nila sila ngadto sa United Nations aron mosilot niining mga nasod nga nagplano sa pag-atake sa Israel. Panwala ni mahitabo. So kinsa ang nisupak? Siba ug Didan, no? Mao man nagingon sa bersikulo 13. Unya kun atong tan-awon mga igsuon sa kasaysayan, ang Siba ug Didan mao ang Arabian Peninsula. So di lang ko mutana kay basig di sa mo pamilyar. Arabian Peninsula na sa Saudi Arabia. Kung mahinumdum mo sa usa ka babae sa sugilanon sa Biblia nga may bisita ni Haring Solomon, no? Mao to siya ang gitawag og Queen of Sheba. Usa ka reyna nga gikan sa Sheba. Mao kana ang Arabian area, no? Ang atong gitawag karon og Saudi Arabia. Sumao ni ang nisupak sa mga koalisyon nga buot mosulong sa Israel. Apan wala sila gihimo. Ngano man nga Saudi Arabia man ang misulti o misupak sa mga nasod sa mosulong sa Israel. Sa kadaghan sa nasod ngano man. Sahid mo mga igsuon nga aduna sila'y peace agreement. Duna sila'y agreement tali sa mga Arab ang Israel. Tungod usab kini sa pagkauyon sa panahon sa Abrahamic Covenant, no? Ang saad sa una. Sa ulahing katuigan nagpreparar og peace treaty sa Saudi Arabia nga nahisgutan usab diha sa magpapatigayon sa Tarsis. So familiar ang Tarsis. Kung nahinumdum mo sa Tarsis, nahinumdum mo? Sa day. Kaning Tarsis mga igsoon, inyong mabasa sa Biblia, mao ni ang giadtuhan ni Jonah. Kailan man Jonah? Si Jonah mga igsoon man gisugo sa Dios sa pag-adto dito sa Nineveh. Pero kay gikaligut-gutan man niya, gikalagutan man niya ang Nineveh kay dili siya gusto nga luwason sa Dios sa maong lugar. Ayang gusto nga tunglohon sa Dios, laglagon sa Dios sa maong lugar apan gisugo siya sa Dios aron pagwali og kaluwasan. Diin siya adto sa Tarsis. Unsay nahitabo niya?
Gitukob sa ibis. Ay, gamay man ng ibis. Gitukob sa balyina. Gipabalik kay patuon gid siya unsay sugos Ginoo matuman gina mga igsuon. Kung unsay plano sa Ginoo sa inyong kinabuhi, di gid mo makahimo og lain plano. Tungod kay ang plano sa Dios mao gi matuman, mao nay atong hinumduman. Amen. So mao ni nahitabo. Mao ni ang lugar nga misuway unta si Jonah pag-adto sa mi palayo siya sa presensya sa Dios. Klaro kayo. Palayo siya sa presensya sa Dios. Kadaghanan nag-ila sa Tarsis nga mao ang Espanya o Spain. So mao din ano? Daghan mo nahibaw-an. Wa mo mag-take note diha. Ang Tarsis mao ni ang Spain o Espanya. Mao kini ang karaang dungguanan sa mga magpapatigayon. So makita nimo kani diay ang Tarsis, mao ni ang Spain. Mao ni siya ang dungguanan sa mga magpapatigayon, sa mga magnegosyo, no? Mao ni matud pa ni si Herodotus usa ka Greek historian kini siya, mao ni siya ang tigsulat Greek historian nag-ingon nga ang Tarsis nahimutang unahan sa gitawag og Pillars of Hercules. No? Di sa kumungutanan yung asa ni napita kay wa pa sa ko kaadto ani. Diin mao ang daang termino sa Strait of Gibraltar. Samot na. Usa kini ka isla nga nagsupply og lata sa unang panahon. So sa ato pa ang atong tanawon kining Tarsis Tarsis ba? Oh, mao ni ang usa ka lugar mga igsuon nga nagsupply og mga tin o lata sa lain-lain nga lugar. So daghang mga scholars nga nagtuo nga ang Tarsis mao ang England. No, nangabalhin na Spain, Tarsis, England. Kayo imong basahon ato basahon pagbalik ang Ezekiel 28:13 nagingon, ang Siba og Dedan ug ang tigpatigayon sa Tarsis, tigpatigayon negosyante sa Tarsis. Uban ang tanang mga batan-ong manggugubat moingon kanimo, mianhi ba ikaw aron pagsakmit sa inilog? Gipatigom ba nimo ang imong mga panon sa katawan aron sa pagkuha sa mga sinakmit, sa pagkuha sa plata, bulawan ug pagkawat sa mga baka ug mga mayong butang, sa pagkuha sa daghan kayong inilog? Mao ni ang lugar nga ni question niya itong mga musulong sa Israel. So kung ang Tarsis, mao ang England, ang pulong diha nga batan-ong manggugubat, nagrepresentar kini sa kolonya o colony sa England. Di ba nakakita mo sa bandera ang sign sa England, di ba? Lion, no? Mao ni nagrepresentar sa kolonya sa England. Oh, tawag na to og Tarsis. Sama sa United States, mao ni kaalyado. Sama sa Canada, sa Australia, mao ni sila ang gitawag nato usa ka colony sa England. Sagol na ni social studies atong gitun-an mga igsuon, timanin ninyo. Sa tanang higayon, mangutana ang katauhan. Kani, mao ni timan-an ninyo. Sa tanang higayon o kadaganan o kasagaran mangutana ang mga katauhan, asa naman ang United States of America sa propesiya sa Biblia? Ano hibalosan mo? Asa naman ang Amerika? Mga ison karon ang USA, sila ang superpower. Nasayod kita na. Gamhanan kini nga nasod. Daghan ni sila og mga igugubat. Dili lang ni sila manggubat, no? Defense lang nila. Naguna-una ka ba nga naa pa sila? Inikabot ani nga maong propesiya? Dako kayo ang tubag mga igsuon, wala. Wala na mahimutang sa propesiya kining maong pangalan. Naani siya ay atong mapakisayran pero walay tin-aw nga pakisayran nga ang nga naa pa ang USA gawas dinhi sa Ezekiel 38:13. Pero dili kayo na klaro siya. Dili pareha sa ubang lugar, sa mga tumult sa Russia, sa uban pa nga ubang lugar klaro kayo apan ang iyang pangalan dili na kayo siya giklaro gyud og basa. Makita nato, no? Pero kung atong tan-awon, bisan pa kung kinsa kining mga nasod mga igsuon, kining mga nasod nga gisgutan dinhi diin mo ay mangutana mahitungod sa pagsulong
sa Rusya. Mao to tong gibasihan si Siba ug si Dedan ug ang tigpatigayon sa Tarsis, no? Bisag kinsa pa ni nga mga nasod, mga igsuon, diin mo ay mangutan na mahitungod ini sa pagsulong sa Rusya ug ang iyang kalyado ngadto sa Israel. Apan walay bisan kinsa kanila nga mitabang. So daghan ni sila mga nasod nga ni question sa mga nasod aliado sa Rusya, ningo ngano man musulgon yung Israel. Gusto niyong kawaton ang mga bulawan, ang mga maayong butang. No? Mura og kurik. Pero wala mo tabang. No? Atong padayon og basa, mahibaw-an gyud nato. Apan wala bisan kinsa kanila nga mitabang sa Israel. Wala ay niadto kanila aron motabang sa maong nasod sa Israel. Walay ni bisan kinsa nila nga nikig-alayon alang sa pagtabang, sa paggubat, sa kaaway sa Israel. Igo lang silang nitanaw. Mura magatanaw sini. Wala. Concern sila, pero wala sila motabang. Pamilyar kay nato mga igsoon, mga Kristohanon. Gudunay moduol nato ng mga yugtabang, labi na gabiin dako. Maingon siya, sige, iampo ti ka, lakaw na. Nangayo na gani nagtabang sa tupad, doon gikinahanglan. Kinahanglanon kayong pag-ampo, pero hinumdumi mga igsoon. Naratay mga kaigsuonan sa tupad, nga hilom radyo kaayo, nga nagkinahanglan usab. Dili lang sa atong pag-ampo, kundi sa ato usab nga mga material o uban pang mga butang. Nga gikinahanglan nila. No? Sama usab ni ini. Wala gayoy miduol bisan usa nga mitabang gawas sa usa. Oh, napay usa gid ay. May gid ning usa. Wala gyud mitabang gawas sa usa. Ug mao kini ang pinaka-importante. Sa kadaghan sa musulong sa Israel, kini sang mga nasod nga nisupak sa pagsulong sa Israel, wala gyud mo tabang. Wala mo adto apan naay usa. Nga pinaka-importante ug way lain ang Dios. Mauna ang usa mga igsuon nga nagpabilin nga matinud-anon sa katawan sa Israel nga siya mismo ang nagigubat ug mitabang sa gubat nining maong higayon. Mao ni atong gitawag mga igsuon og international observation. Ato ni makita dinhi sa lain-laing nasod sa kalibutan. So ang ikaduha usab makita nato mao ni ang supernatural nga intervention. So niding panahon na misulod din ang Diyos. Sa Ezekiel 38, versikulo 18 ngadto 23, atong basahon mga igsoon nagingon dinhi, apan niya ng adlaw sa diha nga si Gog, balik na sa tanig Gog. Si Gog musulong batok sa yuta sa Israel. Nagingon ang Ginoong Dios, ang akong kaligutgot mo silaob, kay diha sa akong pangabubuho, ug nagdilaab na kong kaligutgot, ako nag-ingon niya ng adlaw, adunay usa ka dakong pagkurog sa yuta sa Israel. Ang mga isda sa dagat, ang mga langgam sa kalangitan, ang mga mananap sa kapatagan, ang tanang mga butang nga nagkamang sa yuta ug sa ang tanang mga tao nga naibabaw sa yuta mukurog sa akong atubangan. Ug ang mga bukid, mga pukan, ug ang mga pangpang, mga tumpag, ug ang tanang mga kuta, mga hugno ngadto sa yuta. Ako mo tawag sa espada, bato kaniya ngadto sa tanan nakong kabukiran. Nagingon ang Ginoong Dios, ang espada sa matag tawo mahimong batok sa iyang maigsuon. Pinaagi sa kamatay ug sa dugo, ako na maghukom batok kaniya ug paulanan nako siya ug ang iyang mga panon ug ang daghang mga katawhan nga miuban kaniya sa ulan nga makapabaha ug sa dagkong mga ulan nga yelo. Kalayo ug asupre, nahibawa mo unsa ni ang ulan nga yelo? Mao ni ang gitawag nato og unsa to? Hail, no? Unya gagmay ra man hinuon ni mga igsuon, dili siguro kay ni sakit, kay 8 inches man ning gidakon nga anak siguro. Bantay lagi maigo imong ulo kay buak gid sigurado. Dili lang hubag atong madawat kundi dili lang bukol, buak. So dako kay na mga igsuon, daghan man. Ulan ko na siya og hailstone. So atong gingon dinhi, magulan og yelo, dagkong yelo. Unya
magulan og kalayo, og asupre. Kini asupre mga igsuon, magulan og kalayo mo ni mga missile, mga gubat siguro ni kanang mga gubat. Kini sang asupre mo ni ang volcanic effect. No? Ako magpadayag sa akong kagamhanan, pagkagamhanan o pagkabalaan, o magpaila sa akong kaugalingon, diha sa mga mata sa daghang mga nasod, unya sila makaila nga ako mao ang Ginoo. Grabe. Kung ang Ginoo na gani, mao'y mo kastigo. Mga tumpag ng mga bukid diha. No? Mag-ulan na o unsa na iulan. Niatong 1973 adunay pagsulong nga gihimo sa Israel. Kung nakadungog mo ato 1973 gitawag kini og Yom Kippur War. Di sa mo pamilyar? Tan-aw sa mug CNN. Plugging man. No, mao ni gitawag og Yom Kippur War. Milanat ni miabot ni siya 18 ra kadlaw. No kaning Yom Kippur. Unya niadto sa 1967 adunay gitawag og 6 day or unom ka adlaw nga gubat. Kay bawang mo pila ka adlaw ni nahuman? Unom ka adlaw. Bright gini sila. Unom ka adlaw ni maayo kay nahuman ni sulod sa unom ka adlaw. Kining gubat sa Ezekiel mga igsuon kani atong gisgutan nga musulong ato sa Israel, mahitabo kini usa ka adlaw lamang. Matod pa sa mga scholars, nagingon kining maong kalihukan, mahuman sa usa ka adlaw, bisan pagani nga pipila lang ka oras. Mao ni gubat nga grabe kayo nga kuhaon lang nila usa ka adlaw gani wa gani ingon pa ganing ubang mga scholars nga mahitabo kini minus usa ka adlaw, mga pipila lang ka oras mahitabo ning maong dakong gubat. So daghan ang mahitabo nini mga uson. Una, nailinog. Yan nga tumpag ng bukid. Ang ikaduha, ang katong mga ni-atake nila, nagunay, nagpatay. Mo ning gingon dinhi sa bersikulo 21, ako magtawag sa espada bato kaniya ngadto sa tanan akong kabukiran. Nagingon ang Ginoong Dios, ang espada sa matag tawo mahimong batok sa iyang igsuon. So nagunay na ni sila, kamatay. No? Ang ikatulo mao ni adunay baha. Nagulan og hailstone, kalayo og asupre. So wala pa ta makasinati nini mga igsuon o ginaot pa unta nga di tapas sination ani sa Ginoo. Dini atong maibaluan nga aduna gay supernatural nga intervention ang Dios. Ni sulod ang Dios ni higayuna alang sa pag-intervene o pagbabag sa mga daotang plano nining maong katawhan. Apan gitugot kini sa Dios mga igsoon tungkol kang Israel, grabe na gyud ang ilahang pagsalikway sa Dios. Kay bisan hantud karon dili na sila mutuo nga niabot na ang Mesiyas. Niabot na si Kristo. Nga basin unya inigbalik ni Kristo maghangad ang mga Israelitas o mga Hudiyo. Pag-ingon nila, hala, nibalik na ang Mesiyas. Pagtanaw nila, hala, mao man ni atong gilansang. Mao na senaryo. Mao ni atong gilansang. Kay wala man gina sila motuo mga igsoon. Gawas lang atong conspiracy nila nga bahin sa mga gwardya. Gamay ra to kaayo katong gitagaag kwarta nga kutob sa mangutana gani asa ang lawas ni Hesus ina gikawat sa mga apostolis samtang sila natulog ang gwardya. Nindot sa sila matulog kin hibaw sa kisay nagkawat no. So ingon ana, hangtod karon ang mga katawan sa Israel mao nang gitugot sa Ginoo ang kalaglagan o grabe kayo nga mga pagkastigo nga gihimo sa Dios sa Israel. Kay ang Diyos, mga igsoon, mugamit usab sa atong kaaway, haron ta matulid. Gamito ng atong mga kaaway, haron kita ma-challenge, nga mabaid ta, nga kita mahimo, kita gyud nga musalig sa Dios tungod kay dili igo ang atong kusog, dili igo nga atong kumkumon ang balaod sa atong mga kamot, kundili atong isalig sa Dios tungod kay kun siya ningon ang pulong, ako ang manimalos, ako ang mubayad. So dili kinahanglan nga ato nang rakrakan di atong kontra. Murak-rak tagpag-ampo nga to sa Ginoo. Ha?
ang nahitabo pagid ani mga igsuon sa pagsulong niining mga tawhana kining mga alyansa nga gipanguluhan sa atong ginganlan og Rusya. Dili pa gayud ang grabe pagyud kining nahitabo. Kay ang dili maayo kay mikabat sa 7 ka bulan nga sila ang mga kaaway ha. Sila ang mga kaaway ng limpyo. Sila ay nang limpyo. Atong basahon na Ezekiel 38:11-13. Nigingon din niya nang adlaw akong ihatag kang Gog. Kinsa to si Gog? Ang leader sa maong mga nasod nga misulong sa Israel. Ningon din ang Ginoo, gihatag nako akong ihatag kang Gog ang usa ka dapit ingon nga lubnganan didto sa Israel. So gihatag sa Dios. Ang walog sa mga magpapanaw sa sidlakan sa dagat kini mag-ali sa mga magpapanaw og didto ilubong si Gog. Og ang tanan niyang panon sa katawhan og kiningalan ginganlan og walog sa Hamon Gog. Sulod sa 7 ka bulan ang balay sa Israel maglubong kanila aron mahinluan nila ang yuta. Ang tibuok katawhan sa yuta maoy maglubong kanila o kini mahimo alang kanila nga usa ka bantugan sa adlaw nga ako magapadayag sa akong himaya, nag-ingon ang Ginoong Dios. So unsa man ay nahitabo? Ang Dios ang nagkigubat sa mga nisulong sa Israel. Kay balo kita nga unsa gid ka masupilon ang Israel apan ang Dios dako kay paghigugma. Dili lang sa Israel, hasta kaninyo kitang katawan sa Dios. Nagpakamatay gani si Ginoong Hesus tungod og alang kaninyo ug kanako. So makita nato dunay intervention, observation nato. Makita nato nga sa katapusan midaog ang Dios. No? Midaog ang Dios sa katapusan. Ezekiel 38:23. Ako magpadayag sa akong pagkagamahanan ug pagkabalaan ug magpaila sa akong kaugalingon diha sa mga mata sa daghang mga nasod. Ug unya sila makaila nga ako mao ang Ginoo. So mao'y katuyuan sa Dios mga igsuon nga bisan pa sa kalisdanan ang iyang plano matuman gayud bisan pa sa kalaglagan sa iyang mga katawhan ug sa mga laglag usab ang mga kaaway sa iyang mga katawhan. Ezekiel 39:7 nagingon, ipaila nako ang akong balaang ngalan taliwala sa akong katawhan nga Israel. Og dili nako itugot pag-usab nga pasipad-an pa ang akong balaan nga ngalan. Kaya maong mga nasod, mga igsuon, nagbugal-bugal sa Dios. Wala mutuo sa Dios. Apil na ang Israel. Unya ang nasod makaila nga ako mao ang Ginoo, ang balaan sa Israel. So ingon ni anak, mga igsuon, kung atong makita diri, 7 ka bulan sila nga naglimpyo sa mga patayng lawas, sa mga nisulong sa Israel. Gililman ka ng dugaya o ginlo, anak. Ningon ni 39:22 sa Ezekiel, busa ang balay sa Israel makaila nga ako mao ang Ginoo nga ilang Dios, sukad niya ng adlaw og sa umaabot. Sumao dinhi makita kung unsa gayud kagamahanan ug kabalaan ang Dios tungod dining mao nahitabo. Kining maong mga nasod, mga igsuon, miabot gikan sa amihanan o sa north, koalisyon sa Russia, sa Iran, sa Turkey ug uban pang mga nasod. Miadto sila sa Israel aron paglubong sa mga Israelitas, paglubong sa mga Hudiyo. Apan ang nahitabo, sila ang gilubong sa mga Israelitas tungod sa gahom sa Dios. Miabot sila aron sa pagkuha sa yuta, ila maning agawon, ila maning i-conquered, i-captured man nila ang maong yuta sa Israel. Apan sa pag-abot nila sa maong yuta, ang ilang tumong sa pagkuha nini, nahimo kini nila lubnganan. Naila ang yuta, apan tuwa sila sa ilawom sa yuta. Grabe ang Ginoo mo imo kastigo. Tungod kay kining pulunga mga igsoon nagbalik-balik gingon sa Dios, unya sila makaila nga ako mao ang Ginoo. Gihimo kini sa Dios aron makita sa mga katawan sa mga Israelitas ug sa mga Hudiyo nga siya ang Dios, wala na lain. Ingon man dili lang sa mga Hudiyo ug sa mga Israelitas, ingon mo usab kanato nga mga Hintil. Mao kan ang pulong nga kanunay gigamit ni Ezekiel ini. Unya sila makaila nga ako mao ang Ginoo.
Matod pa sa Salmo 121, versikulo 4, ngadto sa 5, nagingon siya, tanawa siya nga nagbantay sa Israel, dili mahitagpilaw o mahikatulog. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay, ang Ginoo mao ang imong landong sa imong tuong kamot. Dili matulog ang Dios. Mao nang dunay kantas Tagalog nga natutulog ba ang Dios? Dili taw na matulog ang Ginoo, mga igsoon. 24/7 nagtan-aw na ninyo, nagtan-aw na nato. Ang mga magtotoo makatagamtam o kahupayan tungod kay ang atong Dios mao ang atong tigpanalipod. Kitang tanan bisan pa og ikaw magatubang sa daw dili gayud mapugngan nga hulga, mga treats, mga panghadlok kalisod. Mao ni makadala nato sa pangutana kung kinsa. Ang una kinsa, ang nihiapil ini, ug unsa ang mahitabo. Ug ang ikatulo dinhi nga katapusan atong punto, mga igsoon, nagingon dinhi, kanusa kini mahitabo. So kanusa. Sumubalik kita sa bersikulo 10 sa Ezekiel 38, nagingon dinhi, mao kini ang gisulti ni Ginoong Dios. Nianang adlawa, no? Nianang adlawa, mga hunahuna mo santop sa imong kaisipan ug ikaw maglaraw sa usa ka daotang buhat. So nasayod gyud ang Ginoo sa unsay laraw sa tao. Ug ikaw mingon mo sulong ako batok sa kayutaan sa mga balangay nga dili kinutaan, so walay kuta. Asdangon ako ang malinawong katawhan nga nagpuyo sa layo sa kakuyaw, ug silang tanan nga nagpuyo sa walay mga kuta ug walay mga trangka o mga ganghaan aron pagpangilog ug mga butang sa pagdala sa mga nasakmit aron sa pagsulong sa mga dapit nga waaw nga karon gipuy-an na. Ug batok sa katawhan nga gitigom gikan sa mga nasod nga nakabato na og kahupayan ug ang maayong butang nga nagpuyo taliwala sa yuta. So kinsa maning nagpuyo taliwala sa yuta? Ang pulong mga igsoon nga nagpuyo taliwala sa yuta nakahatag kini og interes kanato. Ngano man kun ang Ginoo magtudlo kanato mahitungod sa geography, ganiha social studies. Karon geography ta, no? Kung ang Ginoo magtudlo kanato og geography, na atas geography class. Magpakita na siya og mapa. Magpakita siya og mapa og ibutang niya ang Israel sa sentro gyud sa kalibutan. Pinaka sentro kay mao ni giingon dinhi nga nagpuyo taliwala sa yuta. Gani dagang higayon ang Biblia kun anaa gani geographical area nga atong pagahisgutan, mingon gani amihanan, habagatan, diin man nagikan. Nagsugod ta sa Israel. Gikan sa Israel mingon ta adto sa north, gikan sa Israel mo adto ta sa south, adto sa east, adto sa west. Ang pinakasentro nga naa sa nagpuyo sa taliwala sa yuta mao kana ang Israel. Mao na atong gisgutan sa miagi nga unsa ka importante ka danon ang Israel. Pero ang mga tao kung makadungog nini, mahimo ning problema nila, mga igsoon. Ngano man? Kay moingon man na sila nga nahuman na ng gubata, natapos na siya. Kay ngano man, ang giingon din sa mong pulong, nagsakay og kabayo, mga bayo, mga helmet, mga sagang, mga taming. Wala may nagdag missile, wala man nagdag rocket, wala nagdag masinggan, kabayo. Sumingon na sila, nahitabo na sa una, kay mao man ang nahitabo sa una, mao may ilang gipanggamit. Pero atong tan-awon, ang pagtan-aw ni daghan man pagi pagtan-aw natin ni una, symbolically. O dunay simbolo sa gubat, sa panag-away, panagsangka. So human madawat ni Ezekiel ang maong pananaw gikan sa Dios, aduna siya paagi para ma-communicate niya, para niya mapadala, mapaadto sa mga katawhan, makasulti siya kung unsa gayud ang gipasabot niya atong mga pulunga. So ingon siya nga gubat. So sa ato pa, may iyang, sa iyang panahon, ang ang gubat, sa kay karwahi, mga espada, symbolikal ka na mga igsuon. Ang mga panghitabo karon dili na, kay pislit na lang, gubatanan. So ang ikaduha na, dili kita makakita, ug bisan unsa sa kasaysayan, nga haduol, nga mutakdo, sa unsa, nga nakasulti din, wa gyud ta makakita niya na. Gani, dagang higayon, nga kita gisultian, nga kini mahitabo, sa kaulihang mga adlaw. Ezekiel 38:11 nagingon, ug ikaw moingon musulong ako batok sa kayutaan sa balangay
nga dili kinutaan, walay kuta, walay proteksyon. Asdangon ako ang malinaw nga katauhan nga nagpuyo nga layo sa kakuyaw. So ilang asdangon ang mga tao nga nagpuyo malinawon nga wala sa layo sa kakuyaw. Silang tanan nga nagpuyo sa walay kuta ug walay mga trangka mga gahan. Open kayo, gipasabot dinhi. So si Ezekiel wala pa makakita og syudad nga walay paril o bungbong sa iyang panahon. Kaya numdum mo sa una mga kanang mga syudad sa una doon na binungbungan na. Giparil na, dagko kayo. Pero wala si makakita nini si Ezekiel, wala pa siya makakita nini maong kahimtang. Apa nagsulti kinato nga ang Israel ana sa panahon sa kalinaw, di ba? Ang Israel nagkatibulaag, nahimong nasod, karon ana sa kalinaw. Makaingon ta, asa man ang huna-unaa. Ana sila karon kanunay sa pagpangandam. High alert kanunay ang mga Israel. So secured sila. Kuno. Busa kung tanaw na itong Ezekiel 28, so mo refer ni karong panahon na sa Israel. So kung atong tanawon, malinawon sila karon og ilang mga villages, walay paril, open na kayo na sila karong panahon na. Kung hinumduman mo ang nagisgot kita sa Daniel 9, no? Diin ang mga Antichrist naghimo og covenant sa kadaghanan. Kaning sugilanon sa niagi, mo niya mahitungod sa 7 ka tuig nga alang sa katapusan sa paghukom. Og siya mo garantiya sa Israel nga dili gayon mabalaka sa problema sa gubat. So ang may tabo nini ang Antichrist, muhatag og kasabutan nga to sa Israel nga moingon, ayaw mo kabalaka, ako'y bahala. No? Sa laing bahin na dunay mga tawo nag-ingon nga secured karon ang Israel. Kung atong tanahon, naa sila gitawag Iron Dome. Kailan mo Iron Dome? Kita mo sa TV, sa uban pa, YouTube, tanan. Kanang Iron Dome mga igsuon mo na siya manlupad inig na ay missile nga mutugpad dito sa Israel. Although kanang Iron Dome 99.9% nga accurate, na pag 1 point na siguro usa mo lusot, pero kada kasagaran gyud ma-intercept gina nila ang mga missile nga itira dito sa Israel. Unya mao ni naghatag nila, nagpanalipod nila sulod sa mga daghang katuigan. Aduna sila effective kayo mga Air Force sa ilang reyon. Naa sila nuclear submarine. Apan wala ni nila gi-admit nga naa sila. Pero sa karong panahon na makaingon kita nga naa gid tingali na. Aduna sila security wall nga sa una apan giguba sa usa ka suicide bombing. So na-open na sila ron. Busa sila malinawon karon tungod sa ilang garantiya. Ug aduna sila unom ka agreement sa Israel ug Arab nga kasilinganan tungod sa pag-uyon sa Abrahamic Covenant ug sila nag-andam na og peace treaty sa Saudi Arabia. So mupirma na sila. Muhatag na sila og kasabutan nga sila ma-safety. Mao ni ang makita nato sa katapusan na sa mga adlaw. Ang mga alyado nga gisgutan sa Ezekiel napahimutang na silang tanan. Ang kasaysayan nagpadayon apan atong hinumduman nga ang kasaysayan iya sa Dios. Wa tay labot ana mga igsuon, igo ratang nagsunod. Nagpahinomdom nato si Ezekiel ang maong pagsalig wala sa lugar. Umakita nato ang gug sa tanan niyang gahom. Gamahanan kayo mo ni siya leader. Mo ni atong gitan-aw nga refer ni sa Russia nga mo'y nangulo pagsulong sa Israel. Bisan ang gug sa tanan niyang gahom dili gayud makalabaw sa gahom sa Dios. Mo ni atong hinumduman bisan unsa pa ang hulga sa atong nga ato atubangon, ang Dios ra gayud ang nagkontrol sa tanan. Gamito niya bisan ang atong kaaway aron magpadayag sa iyang himaya diri sa atoang kinabuhi. Busa kung makasugat kamo niya na mga igsoon, hunaw na ang Dios anaa sa inyong kinabuhi kanunay. Busa unsaon nato pag-apply sa atong kinabuhi karon, kini atong mapagtulunan. Dinhi sa atong lugar aduna kitay mga challenges sa atong kinabuhi. Mga natural disaster, kasakit, economic problem, kalisod, political tension, sayon na kaayo nga kita ma-overwhelm ta, mahadlok ta, malisang ta. Wa pay labot atong mga personal nga problema. Makaluya, di ba? No? So ato ni nga himuon nga mensahe ni nga Ezekiel nga makahatag kanato og kadasig. Bisan unsa pa mahitabo hinumdumi nga ang Dios maoy dalangpanan og atong kusog. Kanunay mutabang sa panahon sa kalisod. Mao ni gisulti sa Salmo 46:1 nag-ingon, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog, dali nga katabang diha sa kalisdanan. So unsa may atong gikabalakan? Mga igsoon kinahanglan mosalig ta kanila. Atong pangitaon ang paggiya sa Dios
Dili man kanunay kita niya nga hawaason sa kalisod. Mao tayong hinumduman. Nga moingon ta ampot ta sa Ginoo nga mahawas ta, nga maayo ang ato ang biyahe, nga walay bagyo, nga moabot sa atong kinabuhi. Apan pagbiyahe nato nay bagyo, pero hinumdumi nga ang Dios naguban kanimo. Dili man maayo ang atong biyahe sa atong kinabuhi mga igsoon, apan atong gisiguroon sa Dios nga kita moabot sa atong adtuan nga hapsay malinawon ug walay daotang mahitabo. Ingon ni ana ang Dios. Ato ning himuon ng mensahe ang Ezekiel makahatag kanato kadasig. Nga bisan unsa pay mahitabo, hinumdumi nga ang Dios may atong dalangpanan ang atong kusog kanunay mutabang sa panahon sa kalisod. Katapusan mga igsoon, musali kita kaniya. Atong pangitaon kung asa ang iyang paggiya kanato, dili man kita kanunay nga naa sa ruhay apan hinumdumi nga ang tanang butang gihatag sa Dios. Sama usab nga iyang gamiton ang mga suliran sa atong kinabuhi aron mapadayag ang iyang pagka matinud-anon sama sa iyang gibuhat sa nasod sa Israel. Sumaw na mahinungdanon ang nasod sa Israel tungod kini mao ang naghatag kanato ugiya sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na. Ang atong kapakyasan mga igsoon hinumdumi dili kini makababag sa iyang katuyuan. Apan hinuon kanimo imutuman sa iyahang saad diri kanato. Kining tanan iya sa Dios. Kinahanglan nga makaila kita sa Dios kung nasayod kita, kung nahibaluta nga kining tanan iya sa Dios. Kinahanglan usab mo salig ta sa Dios. Aron ang tanan masayod ningon ang Ginoo, aron ang tanan masayod nga ako mao ang Dios. Kung siya magsugod ug mayong buhat sa atong tagsa ka kinabuhi, hinumdumi nga iya kining humanon, iya kining tapuson hangtod sa iyang pagbalik dinhis kalibutan. Amen. Atong pakpakan atong buhi nga Dios mga igsoon. Atong iduko atong mga ulo magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo sa makapadasig nga mensahe nga imong gihatag sa imong katawhan ining kapunon Ginoo Dios. Lord, nagampo kami Ginoo God nga sila magapadayon sa pagsalig kanimo Ginoo God. Nining mga pulong nga imong gipadayag kanamo Ginoo makahatag kini namo Ginoo Lord God ug mga pananaon Ginoo nga kami mosalig kanimo, makita namo ang imong pagkamatinud-anon Ginoo God. Kung kinigibuhat nimo Ginoo sa mga Hudiyo, dili usab nimo ni ihikaw kanamo ug dili makawang ang tanan tungod kay ikaw man ang tag-iya kanamo Ginoo Dios. Busa man salamat ining imong pulong, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini imong pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen.